Praita. Wa po na kuwang lube. Wa na'y buko. Wa na'y supply. Pero sabay itong maayo mga tanda. Ulog ng langit. Muna kayo ni Jessica Suba. Jessica Suba nga. Tag-50 mil. Mao dyan eh. Taburon sa among lugar nga tilan. Halin ni ako na ibaligya. What's up mga kabuko? Di ana ko karon sa Natilan public market, merkado. Mamaligya ko sa kong tanom nga mahal kayo ha. Tag 50 mil ni sa mga dato ba, tanong sa mga dato niya kung mangyo 5 mil. Tay malit mo tanom tay. Badyang katong mahal kay 50 mil ba? Tanong sa mga dato. 50 mil kung mangyo 5 mil. Kay tanom mo ni dato tay. Pampa-view sa balay ba? Nindot kayo. Mudako pa maning dahon na tayo. Katul mo ni katong mahalon. Ma'am, usa na mga tanuman niyo, ma'am? Mga badyang mo ni ma'am? Pagpila din yung tanong, ma'am? Badyang ah. Kani ako, ma'am, mas dako pa man mas mahal eh. Mo ni 50 mil lah. Mahalin eh. Kung mo hangyo 5 mil. Oh, imported ni mga liwat ni hybrid ni. Kani ako, boss. Tag 5 mil, boss. 50 mil. Mau ba? 50 mil eh. 5 mil kumahanya. Sa tay? Kalamunggay. Kalamunggay, dagko dahon ni kalamunggay. Mahal ni tay 5 mil. Mo ni mahal kita yung ni Jessica Suho. Badyang, uy ba? Di isa din eh. Di din badyang gay. Dili man na badyang biso. Bisul na. Daghang inis balay. Ibaligyan ko 50 mil de. Ya, kung mutawad 5 mil. Dakot ka. Balik mo tay. Kung biyang parit mo na anak, lalalog baboy, lalalog baboy, lalalog baboy. Lalalog baboy. Di ko na badyang. Mga bito ni 50 mil. Display ni Manny Pacquiao Jinke. Ako i-display dito. Adlock mo lang sa kong tanong ay. Te! Palit huwag ka ng mayaman nga halangan? Ang lamana. Tugong tag 50 mil nga dalaga dahon. Badyang na? Badyang nga. Katugong social kayo ba? Mga pangdato ba? Badyang na? Mo ni badyang o badyang mo na. Alam ko kung sino ka ulo ko kayo nagbadyang. Badyang nga o gabi. Ang sa bisol ko no. Bisol? Ha? Wait a minute. Magandang dilag. Bisol nga. Mao ni nga tanom. Iba. Mas balay dagan mas balay gan. Mas dol tubigan. Baliti. Tanong tayo mahal yun. Pagdato mo tayo. Kumel na. Ha? Kumel. Lagay ko sa Kanay? Mahal ka na tayo. 50 mil na. mahal mo si 50 mil. Kailangan mo siya. Ha? Ginagawa mo. Badyang man ni. Badyang na. Di ni mahalig 50 mil. Baligyan na lang. Ha? Dili na mahal. Tanom na lang niya ay. Boss! Tanom mo na boss. Baligyan, tanom. Dagang badyang sa amo o piga. Grabe, ako sa isuro niya kung kuhan. Ato ko mag-display ko sa mga dagang mga ulatanan. Dagang mga tanom. Tanom, boss! Tanom, baligyan, boss! Hay, mamalit mo tanom? Bisol? Bisol din eh. Biga. Mahal ka na kayo ni Jessica Soho. Mahal mo ni pinakamahal nga tanom. Bisol. Bisol na. Mahal yun eh. Mo ni tanom sa ito. Tanong na. Dahang mamunga na. Uno. Mamunga na. Mo ni ka ito ipabaligyan Jessica Soho na ka. Oy, kuan bisol man ako. Biga. Oy, na. Maunay ka ito pagsulod sa balay nga dato. Ay, mga dato ba? Bisol. Bisol. Mato ko dito sa mga nag-display ko tanon. Ang mga tanon. Boss! Bukod boss! Bukod eh. Tanon ma? Ako naman. Kumong naman. Kamay mo ako kaya. Mo ni kasi kumay. Dami lang. Dili ba ko eh? Isa. Boss, bukod yun boss. Boss. Ama na. Ma'am, naman hindi mo tanong ma'am. Di, pwede mo ma'am. Tag 5 mil ma'am. 50 mil ma'am. Hatar 5 mil ako. Boss, kasi mali tanong dyan. Tag 50 mil. Hatar lang ako 5 mil. Hatar lang ako 5 mil. Ang usa. Ang kapilapil ko lang ng bisol. Sige, ikaw man ko na. Mga
na yung viral nun, viral nga, ano ba? O nagkikos, rated K kita. Rare mo lagi ni. Rare. Ay, ma'am. Ay, ma'am. Ba't hindi naman mo yun? Sa mga katulad na doon ay. Muna, 50 mil, ma'am, sa kwan, ma'am, rated K, ma'am. 5 mil, akong baligya, ma'am. Katulad ni kung dal. Kita yung dua ko katay baligya ay. Baligya pa tag gabi-gabi. Nga, morning ni mahalin yung gabi-gabi. Karoon kay untag pa. Bay, ito ba dangal ko? Gabi-gabi, bay. Daw ng mga. Bay, 50 mil ulit. Mga dato. Mga kani, dali ko itubo niya. Kamay. Kumil na. Kung magkakap ka, 50 pisos. Kung nga, lalo na yung baboy na. Kag 50 mil ba? Mga mahalon kayo ba? Mga panglato ba? Bisol, ubadjang. Bisol, mga naging balik ang rated K. Bisol na. Mga ni mga... Ha? Ubadjang. Bisol, muna. Mga mga naging pakita sa TV God. Mga balik yan eh. Ano may badjang? Ha? Ano may badjang? Badjang nila. Ano yung Muhangyo ka, kumil ko hatag ni mo. Naganit kita po dito? Dito ni mahalin dahil. Bisol. Magbukas ka pa ng tuna at kukulangin ang isa. Maglabas ka pa ng baso at tatagayan ko kayo. Yes man! Pahingi naman ng yosi at paabot ng pangsindi. Uy, ayo. Maghanap ka na ng pwesto, akong bahala sa iyo. Tama na yan, inuman na.